Mayong gabi kanatong tanan, mga higala, mga kaisunan, dito sa Imus, Cavite, Manila, nila ni Sir Busing Eugene Sasing o nila ni Pastor Edsel sa Voice of Hope Music Ministry sa Imus, Cavite, sa Baljo Seventh-day Adventist Church. May gabi kanatong tanan. O kusap nila ni Ma'am Elizabeth Allen sa Amerika o ni Ma'am Lindy sa Maryland. O sa Hope Radio Philippines Butuan ni Pastor Meljoy Pipito ang atong Communication Director. O kusap nila ni Sir Joby Espinido o ni Ma'am Sheila ang atong sa Thailand. Mayong gabi kanatong tanan. Misteryosong mga butang ipadayag sa kasulatan aron kita makapangandam sa hitabo sa kalibutan, mga kahulugan katingalahan ug dunay kalambigitan sa panahon karon nga tong gipuy-an makalilibog kini kung dili masabtan. Karon ayaw na paglangan, paminawa ug sabta ang pulong niya. Kini pagpangandam ning katapusan, panghitabo sa unang panahon, napatik sa libro aron handumon, mga sinulat nga gibasihan ug nagkatugmag yun kini tanan. Karon atong paminawon ug tangdon aron sa unahan nimong maangkon ang kasayuran nga imong gihandom sa panahon karon kini kinahanglanon. Karon ayaw na paglangan, paminawa ug sabta ang Biblia. Kini imong gikinahanglan, pagpangandam ning katapusan, mga mananap nga mapintas sungayan ug kini gikahadlukan, mga katawhan gipang markahan sa ilang kamot nga tuo ug agtang. Kini mabasa lang sa Biblia, busa paminawa mga higala, ayaw gayon kini pagsipyata, kay basin sa ulahi ikaw magbasol ka. Kini pagpangandam ning katapusan, pagpangandam ning katapusan.
kayong tanan? It's quite cold evening kanatong tanan, di ba? So grabe diri karon sa ato ang dapit mga kaigsunan diri sa northern part sa Cebu, ang Bugo City, kung sa diin ang ato ang programa karon ang 7-night summit sa ato ang Healthy Relationship Seminar nga ginabuhat diri. Pagkatugnaw sa panahon karon mga kaigsunan. And I'm so very happy nga nakita gyapon nato ang atong mga kaigsuunan nga naagid gihapon karong kagabi una. And also sa atong mga live viewers sa atong Facebook. So natay karon sa ato ang live diha sa Bugo City SDA Church sa kang Sir Police Colonel, Lieutenant Colonel Joby Spinido o sa Northwest Cebu District nga page. So pagkagabi ato ang nahinumduman mga kaigsunan ang atong topic may tungod og addiction. Ato ang nahibaw-an og unsaon nato pagpugong ang atong kaugalingon kay dili lang day pinaagi sa medical nga addiction tamang himong addict. Pero hinunua mga kaigsunan ang atong topic karong kagabi una pagkaanindot tungod kay maghisgot kini og balaod dira sa maayong panlawas. Ato ang tan-awon og unsay pwede nato og dili nato pwede buhaton aron kita makabaton niini. Dili na nato dugayon mga kaigsunan, akong gi-request si Brother Jemar Gabaton para sa iyahang opening prayer. O pagasundan gini sa Moments of Music sa Bugo City SDA Church. Ako kamong gihangyo sa tindog alang sa ato ang pagampo. Pagampo kita. Langiton nga mahan na ikaw sa kahitasan sa mga langit, nagaduol kami kanimo ni ining takna sa kagabahion uban ang malipayon ng kasing-kasing. Salamat amahan ni ining kinabuhi nga imong gilugway hangtod ining mga taknaa. Salamat to sa Diyos sa panalangin sa ulan nga among nabatnan gikan kanimo. Nagaampo kami kanimo nga ikaw magapanalangin kanamo. Ining kagabion pinaagi sa imong balaan nga presensya, ikaw magapagiguban kanamo. Ikaw maghatag ka na mo lang ito nakaalam mo Diyos samtang kami magatuon, nagapaminaw sa imong mga pulong, kami mahimong mapanalanginan, ikaw usab magapanalangin sa mga mensahe sa awit nga mga patalinghugan, magapanalangin sa mga magsusulti, Sir Joby Espinido, nga ikaw maghatag kanya lang ito nakaalam amahan. Nagampo usab kami nga ikaw magahinlo ka na mo sa daghan mong kalapasan. Kining tanan amahan na mong giampo, pinagi sa ngalan na Ginoong Hesus. Amen. Every day they pass me by, I can see it in their eyes, empty people filled with care, headed on knows where. Oh, they go through private pain, leaving fear to feed. Laughter hides their silent cries. Only Jesus sees. People need the Lord. People need
to take his life to a world we long seems right. What could be too great a cost for sharing life with one who's lost? Through his love our hearts can feel all the grief they bear. They must hear the words of life only we can share. People need the Lord. People need the Lord. At the end of broken dreams is the open door. People need the Lord. People need the Lord. When we will realize that we must give our lives, for people need the Lord. People need the Lord. Home is where the heart is, my heart's own home. Though I never really had one to call my own, I've been given a key by the carpenter of Galilee. Adventures painted titles made to me. Oh, where
in those walls indoors is a warm embrace where a smiling face awaiting you. Home where there is no night, home where the sun is the light, the place I've been dreaming of so long. Loved ones there to welcome me, but his sweet face will be the first I see. When my journey's over, I am going home. Where there is no night, where the sun is the light, the place I've been dreaming of so long. Love was there to welcome me, but his sweet face will be the first I see. When my journey's over, I am going home. When my journey's over, I am going home. Ako nagsalig kanimo sa imong pagkamaayo, ug sa dihang ako nagkasuliran sa dayon ipulihan o kasulbaran. Kining tanang butang ning kalibutan mawala, ianod lang sama sa lusay. Mihangad ako kanimo ug nagalaong nga imong pamation, kay wala ko'y laing kasumbungan, kay ikaw ra ang Diyos sa tanan. Kining tanang butang ning kalibutan mawala, ianod lang sama sa lusay. Apan sa Diyos lamang nago ikatugyan ang tanan o ang tanang gikinahanglan.
faithful Father, enduring friend, your tender mercies like a river with no weight, it overwhelms me, covers my sin each time I come into your presence. I stand in wonder once again. Your grace still amazes me. Your love still a mystery each day. I fall on my knees, 'cause your grace still amazes me. Your grace still amazes me. Oh, patient Savior, you make me whole. You are the author and the healer of my soul. What can I give you? Lord, what can I say? I know there's no way to repay you, only to offer you my praise. Your grace still amazes me. Your love still a mystery each day. I fall on my knees, 'cause your grace still amazes me. It's deeper, it's wider, it's deeper, it's wider, it's stronger, it's higher, it's deeper, it's stronger, it's higher, it's deeper than anything my eyes can see. Your grace still amazes me. Your love still a mystery each day. I fall on my knees, 'cause your grace still amazes me. Your grace still amazes me.
Maayong gabi mga higala. Atong pasalamatan ang Ginoo sa lain nga higayon. Gumikan kay siya maayo gyud nato kita gipaabot dinhi karon. Ang uban nangalumos na siguro kay sige magbaha. Nagabantay mo sa amo karon sa Lake Tipod. Way unda. Sound. Check. Tubag man dahil na akong isulti. Nangamatay. Tagaliog na gud ang tubig dito sa mua. Kung magtuwad. Ganihang buntag. Amot ka karon hapon. Liog na gud siguro kay grabe gud ang uwan. Amot lang ka ni. Pero sige lang. God is good man sa tanan panahon. Maayo. Ani atong pasalamatan bisan kita na di kidi ra balalim ng paaboton. Okay ra ta nagpaabot kay safety naman taron. May na to kahimtang, bugnaw. Bugnaw no? Niya. Kini duha na gid ni kundi ta kaihion permi kanang katugon. Sige lang kay naa may libre diri no. So atong pasalamatan ang Ginoo sa sitwasyon nga naa ang kahimtang. Maayo para nato. Ato lang iyang pupunto nagpaingon dinhi nga kung makaabot gid sila, maayo pod. Pero kung dili pod, gumikan sa sitwasyon nga di nato mapugngan atong dawaton. Okay, atong team song mga higala, mohangyo ko sa tanan sa pagbarog para sa akong pagsugod. Atong kantahon ni. Naay ikatulong nga chorus nga atong i-meditate. Atong i-feel mga higala nga unsa gyud ang Ginoo, ang pulong sa Ginoo nga maghatag kanato og kadasig. Go. Ancient words. Holy words, long preserved for our walk in this world. They resound with God's own heart. Oh, let the ancient words impart. Words of life, words of hope, give us strength, help us go. In this world, wherever we roam, ancient words will guide us home. Ancient words ever true, changing me and changing you. We have come with open hearts. Oh, let the ancient words impart. Atong i-observe mga higala ang kanindot sa kanta man na ma-fail nato kung unsa kanindot tutungki lang gyud ang word atong sabton. Holy words of our faith handed down to this age, and to us through sacrifice. Oh, in the faithful words of Christ. Holy words, long preserved for our walk in this world. They resound with God's own heart. Oh, let the ancient words impart. Ancient words ever true, changing me and changing you. We have come with open hearts. Oh, let the ancient words impart. Ancient words ever true, changing me and changing you. We have come with open hearts. Oh, let the ancient words impart. Meditate. Changing me and changing
ancient words in magampo ta. Amahan namong hiubang na ka sa langit. Pagkanindot, Lord, sa among sitwasyon karon nga kami ani karon nagahisgot sa imong ngalan, nagpahibalo, nag-inform sa mga pamalaod sa kinaiyahan nga maghatag ka namo og pagkanindot sa among pagkinabuhi. Nga malikay kami sa nagkalain-lain nga katalagman, sakit sa kinabuhi sa lawas nga among gigamit karon. Among gidikar kanimong tanan kay ikaw magatubag sa among pagampo. In Jesus' name we pray. Amen. Lingkod ta? Okay. Mga higala, atong na himo ang tulo kagabi naalang ko'y maghatag kong premyo niya, maka-answer man gid mo kay gamay raman na sila. Nag-andam ko nga 10 milyon na, di? 10 milyon. Mga kalibo na drak kay kaamot-amot tayo mini sa drak ba? Share for me kay sige lamig dawat og panalangin unya di po mi ka-share din Pero sakto ni sa drak kay di gini ka-answer sila kay gamay raman. Kay kung gabi ita na ma-answer ang guday kay daghan to sila pero ato testingan sa mga bisita. Usa lang sa duha. Ang gitawag sa Bible biblical nga addiction. So addiction, the word of addiction is that is a medical term. No? Sa kanang adik ka, dili ka mo unsa ni dili ka kabiya. Mahalag ikamitay, ay kamatay, dili. Pero mas grabe di ang addiction sa bisyo sa tao nga dili lang kung drugs or alcohol. Naagi pinakagrabe nga addiction nga bisan pa ikamatay nimo. Ang addiction sa drugs, Jiko, man, i-rehab ka kanang tan-aw nimo nga daghay nga matay gipang pusil. Mo adi nako kay naa na musil. Samot ta kay gipusil ang mga dagko na ba? Di nako. Pwede na siya. Pero kanang addiction nga bisyo gawas anang alcohol o drugs, pili gid bisan pagkamatayon pa. Mo kuan gid mangyo pag gid nga patilawahay ko ana. Unya bisan pag kuanong G, nakabantay mo ana. Bisan pa nagbantay na tanan ang asawa nagkamang-kamang nitong tan-aw sa silingan, muhirit pa yun. Mag-text pa yun nga, where you? See you, daghan pa yun ang mga pangitabo nga makaingon ta, biblical, nga mas grabe pa sa word nga addiction. Duha na ka klase, duha ka word. Duha na, not really word, na ay kuan, paghatag o explanation, define sa addiction sa biblical. Usa lang akong pangayoon, usa. Unsa man ang una sa atong diskutan sa addiction. Bisaya, pwede po, inilison, pero abi ninyo mga higala, nganong dato ang Amerika? Nganong Brad ditoy, nganong dato ang Amerika? Wa mo kay balo, sultian ta mo. Nganong dato, dragan silang panalangin kay tanan nga mga tao sa kalibutan, mag-ampo in English. Diba? Mao na ang panalangin sa mga ilang ginuad to sa mga Amerikano kay in English man sila dito. Mao nang dato ang Amerika. Mao nang kita Pilipino para madato ta, magbinisaya ta pag-ampo. Di ba? Nakuha ninyo? Ay lang in English nga pagtubag, bisaya lang ta. Usa sa duha nga gikinahanglan nako sa addiction. Biblical. Kinsay mo tubag diha nga mga bisita. Kung way mo tubag karon so 200 man na drak mo ugma mo 100 lang. Kay mudaghan na po ni basi ko mudaghan ba. So modubli. Ato lang 300 kay wala ta i-plate pag uli. So karon kun di matubag kalang naay mo tubag. Ay lang pag duol diri. Duolon lang ako. Usa lang sa duha nga tubag. Ikaw, ma'am. Ha? Oh. Sige. Addiction man. Okay, kay di sayang ang akong kwarta di na ako matag ba. Mag-ingon nga ni ko nga maunay kagasto sa ako mga himuon kay ha? Sir, ang pangutana niya, sir, unsa daw imong pangutana? Ang pangutana nako, nagis ko tag addiction gabi, di ba? Naay atong gihimo nga addiction pero
atong gibalhin sa biblical nga addiction kay addiction nga word di ana sa medical term kanang kuan. Pero sa biblical naay addiction nga lan dili addiction nga word. Duha to ka klase nga addiction, no? Usa motong ikaduha. Sige. Pero kung sige lang kung di gid mo na makita ta sunod tuig kay mobalik man ko tugot sa Ginoo. Wa man makaibalog kung maka-memorize sa uban, maulaw lang mo pero sige, ato lang ipadayon ang uban magtuon lang sa. Okay, padayon ta. Okay. Di ako balikon ako ang truth, ang kamatuoran makita ra gyud wala sa Biblia. Kung naa kay ipang-complain ebidensya ang kinahanglan pero sultihan ta mo ang kamatuoran dili ma-alter na. Naa gyud sa Biblia ang kamatuoran. Why lain kay nagsulti man apod ang Juan 17:17. Ang imong pulong kamatuoran. Dili gyud na malalis mga higala. Okay. Mao nang moingon ta sa dong sulti gyud kay ang kamatuoran mao maghatag kanimo og kagawasan. Wa na nagsulti mag tinuod, nabalaan man tinuod so dili ka na mo nasuspikan, dili ka na kumbikto kay ang kamatuoran nagpakita naghatag kanimo kagawasan. Okay, mao nang Pilipino. Ready, recite, start, go. Katapatan sa watawat ng Pilipinas. Ako ay Pilipino, buong katapatang nanunumpa sa watawat ng Pilipinas at sa bansang kanyang sinasagisag na may dangal, katarungan at kalayaan na pinakikilos ng sambayanang makadiyos, makakatao at makabansa. So, 4 aims. At least kita karon Pilipino, Pilipino ka, nagtanaw karon sa live, Pilipino ka, naa kay Ginoo, makadiyos. Okay. Sa PNP Corballos, akong balikon, ang pulis na ay Ginoo, God-fearing, mahinadlokon sa Ginoo. Arita, ready, basa. Your health is an investment, not an expense. Although it will become an expense if you don't take time to invest. So, mas gasto. Pero kung imuon nga ikaw, unahon nimo imong lawas sa health, mga higala, dili na gasto. Di ako diri. Ready? Basa. Bulahan, basa ni ining basahon sa mga propesiya. O bulahan ang mamati, magtuman sa naisulat niini. Dool na ang panahon nga mahitabo kining tanan. Ato ginang basahon pirmi para pirmi ma-refresh ta kada gabi. Nga karon nga nagbasa ta, bulahan ta. Or swerte, di ba? Okay. Arita sa ikaduha, swerte ang ipuli sa bulahan. Ready, basa. Apan si Jesus mitubag. Swerte, hinuon sila na namati sa pulong sa Diyos. O nagtuman ni ini. Ano sa basahon? Ano sa atunan? Ready, basa. Maoy iyang kalipay ang pagtuman sa balaod sa Ginoo. O nagtuon siya ni ini, adlaw o gabi. Adlaw o gabi. Mao nang mag-ampo ta buntag o mag-ampo ta pagkagabi. So, put God first. Seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all of these things shall be added unto you. Unahon gud ang Ginoo. Kaya kung di nato unahon ang Ginoo, mga higala, maulahin na, diha na makahatag ta og problema, nato matag usa. Sa tanan nga aspeto. But if you put God first in your life, makakita ka og amazing ang kinabuhi, mga higala. Kay naa kay Ginoo nga maghatag nimo og kalinaw. So, kinahanglan magpili kag pinaka-wise gyud, pinaka hatag nimo og gigayon nga malamon gyud nga pagpili. Okay. 1 Juan 5:3, ready? Basa. Kay ang ilhanan nga higugma nato ang Dios mao nga gituma nato ang iyang mga sugo og dili lisod tumanon ang iyang mga sugo. Sayon ra gyud tumanon. Dili gyud lisod. Kay ang imong paghimo ang pinakalisod ang dili kana bang ito? Ayaw mao nay makahatag nimo og pagkuan ba sa imong una nga ngano mang ayaw ano nga bata bitaw did animo mubuhat na noon. No, ayaw muadto na noon. Pero ino nimo sige adto, di na noon mo lakaw. So usahay ingan ang tao si bag magtan-aw nimo nga mao na sitwasyon pero ingan na kanindot ang Ginoo. Dili lisod kuno tumanon ang iyang mga sugo. Kay mao nay ilhanan nga kita nahigugma kaniya. Diri ko. Law of health di anata. Kanang law of health mura na siya og law of nature. Nakabantay mo anang law of nature kanang unsa ni kinini ang bukid mga kahoyan ba imong putlon unsa may bawas ana sa balaod di mo magbaha
landslide. So naagi loob nature. Naagi balaod na pasabot. Nga imo nga ning gubon, imong yama-yamaan, bawusan gyud ka. Mao na sa lawas nature man ni ato lawas created sa atong creator. Di ana ta sa atong lawas karon mag-focus. Law of health. Law of nature. Atong tan-awon padayon na to. Atong basahon kining atong giingon nga basa akong gabi mao ni akong gihatag ninyo para mausab ta. Naa gihapon ni sa tao kanang addiction. Biblical gitawag nga mas maayo nga gitawag nga mga pagtintal kaning usa di ay sa addiction, tentasyon. Naa nimo ba matintal ka pirmi kanang weakness nimo ba? Pastilan but nga ano makita ko anang soft drinks nga mo pag-abli mo buwa kalami gyud to ngabon. Bisag kapila pa ko bautismohan, lami gyud. Amot nga naman ingana na. Unya ikaduha, sala nga kanunay naa nimo naibalo na ka nga mamatay ka. Makadaot nimo, diabetic ka, kana na ang nakay sakit sa kasing-kasing, high blood ka, pero mukaon gihapon kag sinugba nga tambok. Sala na nga naa nagdominar sa imong kaugalingon mao na mga addiction nga pertigod ka grabe. Pero sige lang. Kay mao na akong ingon. Padayon lang gihapon mo. The best reference of our principles as new fast learner of Christ. Kani karon mao na ni. Ako nagtan-aw man ko ninyo nga mga abtik mo paspas mo dili mo kasabot. No kay maka-answer gudahin mo dili mo pangutan-on. So kuang gyud kanang abtik gyud mo karon mapaspas ako paminaw. So ani ta dagan karon. Kay mga higala abi ninyo. Mapila ra mo kabuk ngutana ko kang brother J. O J. Dili ta magtan-aw diha kung unsa kadagan. Naalay usa nga naminaw. Bisag diha sa viewers, naalay usa nga naminaw. Kamo diha, naalay usa. Wa na, okay na. Pero kung wa pod ko'y pakialam. Basta naalay mga tao nga naglingkod, okay na. Kay dili na nato ang panahon. Abi ninyo kung singlanay, at least makaabot mis Ginoo ba, kung itugot ba, nga naagad. Jubi, saman ka? Nangwali ka? Sir, saludo yun. Yes. Gihimo na ako tanan, pero ang tagabugo. Yun. Nahadlok na sa uwan. Wa na mumalik. Pero sige lang, kay uwan man good po. Di man to, istorya lang. Uwan man good, kay balo ang ginoana. So, reference principle sa bagong mga tao, sama ninyo, ikaapat kay gayon, sa inyong pagpaminaw, inyong tanaw noon sa inyong nakuha. Unya, ayaw mo pag-alang-alang. Nasabtan nitong primero, ikaduha, ikatulo, ikaapat karon atong tanaw ni. Bible, akong gibutangan og meaning, blinded information based on lack of evidences. Nganong wala tay mga kahibalo? Kay wala tay pagbasa. Ebidensya man ning Biblia. Nganong wa ko kahibalo? Sir Juby, kay wala ko kahibalo, wala ko kadungog, wa ko kahibalo kung unsay sud anang Biblia kay wa ko magbasa. Pero inga ning dagan nato. Para masabtan nimo, di ako Salmo 118:17 mao ni akong prinsipyo. Dili pa ako mamatay. Kay mamatay magyud ko una man ko paminaw ko una gyud ko ninyo. Kay wa mo mga buotan mo dinhi ako daghan magkontra. Magpabilin akong buhi aron pagmantala sa mga buhat sa Ginoo. Di pa ako mamatay bira dagyod. Kaya akong gitan ang mga higala ba. Kung panahon nga ako mamatay, pikatan ko lang ang pusil. Ate suman ako ba? Wa na. Tapos na. Kay puros man tita bangutan o nangandoy tagbalik sa Ginoo, di ba? Tanan ta? Nibalik ng Ginoo wala pa. Uy, okay ra? Mo diha? Mga higala? Oh. Wala pa gyud mo balik ang Ginoo. Sa iyang pagbalik, naa siya resulta nga himuon dalhon para nato. Pero mubalik siya sa dili mga higala, mamatay gyud ta. Karon, kumbati ni. Mao na akong giingon ko, dili na ako sinultian pero kang Salmo kang David ni. Dili pa ako mamatay, magpabilin akong buhi aron pagmantala sa mga buhat sa Ginoo. Ako din kumbatihon gyud. Ganiha, while uli migikan dok kon sa nylon nga. Grabe mga kaigsuoran nito, kulata mig maayong pakaon. Di matabang oy. Unya ugma nasan paminaw ko mudugang mig 20 kilos ni. Maglisod na mig sakay sa idro. Pero grabe mga igsoon, grabe saludo ko, grabe yun.
Kamo mga viewers, laway ra mo. Kamo sige ra magtan-aw karon kada buntag mi sige mig suri. Unsa kanindot di ay ning bugo. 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 Unsa kanindot mga higala. Ate sa kasuroy-suroy. Akong padayonon. Bag-o nga Bible ako gibining ganiya. Atong klaron sa para makainomdom mo. Blinded information based on lack of evidences. Karon niya akong acronym sa Bible. Best information of book for living every day. Ato ning tan-aon. So karon kada gabi diri mo mao na yung mga best information nga libro nga makahatag kanato og kanindot sa atong pagpuyo. Nagbasa man ta karon ang atong topic karon is law of nature or law of health. Mahibaluan nato ni kung unsa kanindot. Subaya lang yun, sunda lang. Para nindot ka ipaminawon. Taga Roma 1:16, dili nako ikaulaw ang maayong balita nga ako pulis. Maulaw man ang tao, masulti, unsa ang Ginoo maulaw, ako di ko maulaw. Di ko kay baga kog naong. Akong itan-aw nga utang kabubuton ko sa Ginoong kinabuhi nga akong gamit. So akong panhimuslan pinasikad sa iyang kabubuton, sa iyang misyon nga gihatag kanako. Dili nako na himuon nga ako lang isulo. Ni isulti ko no, dili lang sa taga-Bugo. Mao nang ganiha na nagtawag dahil na taga Nueva Ecija. Sir, nagmonitor mi didto. Pwede di ka magwali kay didto ko sa Bagyo o sa Tagig. Wa mi ka bantay review mi na man di kay Tagig. Kung man ka nga pila ka ni aging mga tuig, sir, apili mi hiriti mi diri karon Agosto dayon ko. Abtika punong ko. Sige lang sa sunod tuig na kay puno-puno na akong Disyembre kining buwan na ang akong tuig ang akong schedule. But kung parte lang sa Ginoo may bakante lang mga higala. Sultihan ta mo. Dili ko magdumili paghatag as long nga makashare lang ko sa pulong sa Ginoo bisan pa sa pagpanginhanglanon nga ako naa sa serbisyo. Maayo po kay akong giampo ang Ginoo, ang akong pulis, ang akong PNP nga tagaan pa pod og dugang og higayon nga ang mga pulis mohimo ni ani. Okay? Marcos 16:15. Nag-ingon kanako ang Ginoo og siya miingon kanila, lumakaw kamo sa tibuok nga kalibutan og iwalin ninyo ang maayong balita ngadto sa tanang binuhat. Kita tanan. Mauna kanindot ang Ginoo. Welcome mga bisita. Sir Arthur, thank you. Marcos 16:15 atong basahon. Ready? Basa. Og siya miingon, lumakaw kamo sa tibuok kalibutan og iwali ninyo ang maayong balita ngadto sa tanang binuhat pagkanindot. So ayaw mo pagkagool. Kung kamo musultian kung asa hinumdumin ninyo, that's an order. Order na sa atong boss, sa atong Ginoo nga kita gyud palakwon isulti gyud ang maayong balita sa tanan nga mga tao. So dili mo mangluod nga ako nagsulti. Dili mo mangluod nga kamo giimbitar. Nga naman, kay para man ni sa tanan tao, wa man gipili. Total di man pinugsanay, ang pagpaminaw lang mga higala makadugang kanato og kahibalo og kaalam. Okay, di anako. Balaod sa maayong panlawas. Na ako'y reference. Ang 1 Corinthians chapter or Corinto, kapitulo 3, 16 ug 17 gasulti dinhi. Atong basahon. Ready, basa. Dili ba templo man kamo sa Dios ug ang Espiritu sa Dios nagapuyo diha kaninyo? Busa, kung gubuon ninyo ang puloy-anan sa Dios, silutan niya kamo tungod kay ang templo sa Dios balaan. O kana nga templo walay lain kundili kamo mismo. Tiaw mo na. Si Pablo gasulti. Atong tan-awon mga higala. Kanindot sa sitwasyon ba? Nagipahibalo ta gi-inform ta. Will inform nga kita templo sa Ginoo. O niya diha kanato gipalit na ta. Iya na ta sa Ginoo. Pero bantay gyud na ako nang gibalik-balik nga tinuod na nga dili ato pero kinsa may nagbuot karon sa atong lawas. Kita gihapon wala tay pahuway, trabaho diri, trabaho didto, unsan lay atong isud, unsan lay atong ipainom, aslo nga atong gusto, atong himuon, mao nay tinud-anay nga panghitabo. Pero ang Biblia gaingon, remember, na ay balaod
sa kinaiyahan nga magsingil kung ikaw maghatag og paglapas, pag-violate sa balaod, naagay consequence. Naay konsekwensya na tanan. Okay. Ang key text na to this evening, makita sa 1 Corinto 3:16 ug 17. Kanang EPSD, ang pulong sa Dios na nga Bible ang akong gigamit. Okay, naalantay it principles towards the elimination of health damage. Wa ko magbutang og kana na ang problem damage yun kay nindot man gyud atong tan-awon ang damage unsa may resulta sa consequence sa mga binuhatan nga di maayo. So atong tan-awon ang uban hiwi ng baba, ang uban magguyod na, ang tiil, ang uban bedridden na, no? Ang uban putol na ang mga kay diabetic mo na pamutlan. So dagkan nga mga damage resulta sa pag-abuso, paglapas sa balaod sa kinaiyahan. Okay. New Start. Ato nang hinumduman ha. Naana tay mga acronym sa New Start. Timan na to bisag asa ta magkita. Pag-ingon ako unsay acronym nato sa health, New Start ang atong tubag. Wa gilain. Unsa man ang New Start? Number 1, nutrition, exercise, water, sunshine, temperance, air, rest, trust in Almighty Father or Almighty God. Simple ra. Di ka kalimot ana. Nutrition. Nanong una man nutrition? Maglison man kag exercise kung hubag ang imong tuhod. Mamatid-patid ka dito, maglison kag exercise kung masakiton ka. So una gyud siya. Nutrition kay mo unay magda sa tanan nga imong himuon. Exercise, water, inom tubig, naa tanan. So ari ko magsugod dayon. Arita. Every day is a new start. So kada adlaw matong himuon pahinumduman nato kay law of health man na atong pagkatan-aon nga kita mismo nga mga kaygalaan no atong tan-aon kung nakalapas ba ta ani. Arita sa nutrition una. 3:1-2 kasulti diha. Nangumusta si Juan. Minahal kong higala, nagampo ako nga anaa ka sa maayong kahimtang o maayong panglawas. Ingon nga maayo ka sa espirituhanong kinabuhi. Duha gyud. Maayong kahimtang, maayong panlawas. Mao na. Una ikaduha. Unsa man? Espirituhanon kapag kinabuhi. Diyos nun ba? Diyos nun dili relihiyoso. Wa mo ingon dihang relihiyoso nga pag kinabuhi. Diyos nun gyud espirituhanon nga pag kinabuhi. So, mao na yung mga pamusta atong sundon. Principle of one nutrition. Genesis 1:29. Unsay gusto sa Ginoo unta sa pagsugod. Atong basahon, Bisaya, ready, basa. Gihatag ko kaninyo ang tanang matang sa tanom nga may binhi o ang tanang bunga sa kahoy aron inyong kanon. Specific na, mga mananap, ang kanon ninyo maoning mga abog unsa pato dito. Ang tao gitagaan gyud og kahigayonan. Nganong nahitabo man nga nangaon na ta. Naibalo ta sa istorya ana gumikan sa lunop. Wa na mga sagbot. Himo, magbasa na mo anang Biblia. Naa na mo'y trabaho ana. Kamo na pod ang magtrabaho. Wa na ko'y labot ana. Okay. Unsa man ang nutrition? Nutrition, unsa man gyud? Mahitungod sa pagkaon, gahisgot ni sa maayong panlawas. Sa usa ka himsog og balanse nga pagkaon, himsog og balanse. Ang pagkaon og ilimnon naghatag og kusog og sustansya nga imong gikinahanglan aron mahimong himsog. Ang pagsabot ni ini mga termino sa nutrition mahimong makapasayon kanimo sa paghimo og mas maayong mga pagpili sa pagkaon. So makasabot ka ana nga nutritious nga pagkaon ay balo na ka. Mao ni akong kanon kay nindot na ini. Pero bantayan ninyo mga higala, ang pagkaon po dili pwede nga imong kanon tanan kay mag-igit po ka ana, di ka mahilisan. Ang healthy lifestyle magkaon ta na bantay man ato, magkaon ta naandan kaon sa tagburak yun, no? Pagkauman kay kuang kuno kanang ilis-iliso na adto na kas mangga sa prutas sa nimo kanon dili mao. Ang sa lifestyle, healthy lifestyle, unahon sa nimo pagkaon ng prutas para mo digest siya dito ang iyang mga vitamins makuha dito adisir patamukaon og kanon adisir tamukaon. Unya sa healthy lifestyle 30 minutes before and after mao ka mo inom og tubig. Dili kay sige kaon alangaon niya. Uy, wa na may tunong sa insakto. Wa na ka ana maghuna-una kung unsa ba ang imong pagkaon nga formal wala. So, inom dami. Pagkaon nimo sa healthy lifestyle, kinanglan ka
mukaon mo inom, sa di pa, mukaon, ako tag-usa ka oras, naanad ako nga, mukaon mi, way tubig. 1 hour after pa mi mo inom. So, ma-digest yun, maayo dito. O niya, ang pagkaon, para din ako idugay ba, ilayo, dili ko magbutang diya og mga cauliflower, mga mahal nga mapagkaon ba. Kaning, kuanran, lokal. O, mo na pagkaon na mo sa balay. Mga lapwal-lapwal lang, kanang naay violet, na may ito, mga kanon, naay yelo, klase-klase, pag-gara ako na, butang tong color, dili coloring ka ng, kuan, basta lang, kana, butangan og bluternate, ibutang dito, violet, o niya, butangan po na yellow corn, kanang kuan, naadiha, tanan. Lokal lang, lokal. Okay. O niya, asa nagikan, dili lang, kanang mga, naara sa inyong balay. Dili mo lisod aning atong health. So anak ta mo dalon kay para makasabot mo nga ang atong balaod sa kinaiyahan nga kini binuhat sa Ginoo kinaiyahan man ni. Atong ampingan para walay consequence nga mahitabo mahimo nato. So guide kuno guide. Sa pagkaon na natay idea kinahanglan mapili ta kini nutritious. Unsa man di pagkaon si Jubi sa mga karne? Ay bisan ang karne naghatag ang Ginoo og paagi. Nga naay karne ipakaon ako ninyo, Jubi. Pero pilion nimo. Ako nang gibutang nga ang ipakaon o dili ipakaon. Ang hugaw o dili hugaw. Ay, ang Ginoo grabe. Mao nang manual katong iyon reference. The best na din tanan. Why mailiw? Pero nga naman, naay mga pangutanan nga, pwede na kaunon. Sige lang, kauna total siya may mahiwi. Ang dili man kita. Ang importante lang nga, guidelines, sundo nato, kung ihatag sa Ginoo nga mga daot di pasagdi sa Ginoo kay iya maning lawas. Padayon ko, pangutana. O kamoy pangutana. Basa. Ready, basa. O ipakaon o hugaw o dili ipakaon. Hati ito masabtan na to. O inaadi ay job. Mabasa ang Levitico 11:46 ngadto 47. At least makatik note mo diha. Okay. Ready. Basa. Mao kini ang balaod mga nanap og sa mga langgam og sa tanang binuhat nga naglihok sa katubigan og nagkamang sa yuta. Aron kamo makaila sa hugaw og sa hinlo sa mga mananap nga mahimong kanon ninyo og sa dili ninyo angayng kanon. Ingana kanindot ang Ginoo. Sa iyang Biblia reference, naghatag siya og idea nato pagtudlo nga Jubi, mao na inyong kanon. Oy, ikaw, mao na imong kanon, ayaw ni. Kanire kana. Pero ang diferensya kay wa mo ingon siya nga mukhaon ka ana masakit ka. Gitugot lang kay kanang panahon na maglunop na wa nay utanon. Okay. So at least natin idea nga uy gimension di instruction di sa Ginoo order na nga mao ni ang paagi. Pangutana, ready, basa. Okay, sa may tag-iya ako ibalik lang gamay. 1 Corinto 6:19-20, ready, basa. Wala ba kamo masayod nga ang inyong lawas mao ang templo sa Espiritu Santo nga nagpuyo diha kaninyo o nga gihatag sa Dios kaninyo? Dili kamo ang tag-iya sa inyong kaugalingon kundi ang Dios. Gipalit na kamo niya busa gamita ang inyong lawas alang sa paghimaya o himaya sa Dios. Ready? Basa. Unsay ilanan? Og dili ipakaon. So ganihan nag-instruction man nga naghatag ko ninyo Jubi og mao ni. Higala. O kamo mga katawhan gitagaan ta mog paagi unsa dapita ug asa dapita. Kini atong basahon. Pero before ana na ako'y kalainan nga ibutang ninyo English version lang. No? Clean versus unclean animals nga found in the book of Leviticus chapter 11. Clean land creatures tanan. Pero diri ko Bisaya. Atong basahon dito sa verse 3. Bisan unsang mananapa. Ready? Basa. Bisan unsang mananapa nga pikas og kuko og muusap sa ilang kinaon, mahimong nga kanon ninyo. Apan ayaw ninyo kana ang kamelyo, ang koniho o ang libre, kinahanglan nga isipon nga hugaw kining mga mananapa kay muusap kini sa ilang kinaon. Apan dili pikas ang kuko niini. Ang baboy, bisan tuod kung pikas ang kukuni ini, dili man kini muusap sa kinaon, busa hugaw kini alang kaninyo. Padayon, ayaw kamo pagkaon sa karne ni ining mga mananapa o mohikap sa patayng lawas ni ini,
kay hugaw man kini alang kaninyo. So that is the instruction. Karon, ang kanindot kay gitagaan lang tang instruction. So, ayan na sa una-una ninyo nga, ayay, patay. Di na ako kakaonan. Ayaw, basa naman na. Ano mading muuli mo dito, kuhaong pa niyo katapusan nga humba dito, ubi sa agad. Pag one time ba? Ayaw, instruction naman na. Nga at least, nakaibalot nga, bisan pa ang Ginoo mga higala, gahatag og instruction para sa iyang katawan, kay iya man tang mahal. Nga maoni ang inyong himuon, na ako'y pagkaon nga ihatag ninyo, ilhanan sa mga pagkaon nga ipakaon, o ilhanan sa mga pagkaon nga dili ipakaon. Okay, nagsugod naman tang anang usa, sa Levitico ta. Okay, atong padayonon, ikaduha. Di ata ipadayon nato sa 9, ngadtos 12. Mga mananap nga mahimo nga dili mahimong kanon. Okay. Sa verse 9, ready, basa. Sa mga mananap nga nagpuyo sa tubig, makahimo kamo sa pagkaon ni ining mosunod. Ang tanan nga anaa magpuyo sa kadagatan og sa mga suba nga may mga kapay og mga himbis, apan bisan unsa nga anaa sa kadagatan og sa mga suba og sa katubigan nga walay mga kapay og mga himbis, dili angay kanon. Padayon. Kinahanglan isipon nga hugaw. Ayaw kamo pagkaon kanila og likayi ang ilang patayng lawas. Ang tanan nga anaa sa katubigan nga walay mga kapay o mga himbis, hugaw alang kaninyo. Usay kalainan ganiya sa atong gibasa. Ang atong gibasa ganiya, ang ilanan, katong may mga tiilo, naadya sa mga mananap. Buak ang kuko, unya muusap. Mga anak, muusap. Unya, usap pag-usap. Katong mga pangag-unta, maay na siya muusap. Kamu ko na usap, video pero okay na. Ako na lang. Buak ang kuko, unya, mangusap. Ang dimension nga, baboy, buak ang kuko, pero di mo usap. So, dili po pwede. Duhag yun ang ilanan. Buak, unsa may buak, duhay ilanan. Baka. Kanding. Buak, pero mangusap. So, ato ta. Mautoy ilanan. Ako ang gibalik kay para makasabuta ang karon lain naman pod. Isda sa dagat o sa tubig nga ang ilanan duha. Hingbis, kanang hingbis og kapay. Uy, niingon ang akong classmate nga, "Mit, nganong nagpalit tag isda kilawin? Na makakailanan nga mahingbis, nganong imong hingbisan?" Kan ako bugal-bugal man siya. Uy, pero sakto pod kay na mangingon man ko nga, "Mit, mukhaon ko isda, pero mahingbis sa unang mukhaon pa kong isda." So, imo lang yung pahingbisan. Kung may asa kay, mangutana po ko nimo, kanang saging, bakan ako no nga, di panitan. Ala, ob-obi na, di nimo panitan, di baka sikwa lagi imong tinae, gawas gyud nang, ay saging mukhaon ka nga di panitan. Ang saging, panitan, o sa disir kanon, mao po ng isda, ilhanan, nga siya ipakaon, ang hingbis. Mukhaon ka, kuha ipod ang hingbis. Di ba? Nasabtan ninyo? So, nindot, hinlo yun. O, mao na ilanan. So, naay isda nga, way hingbis, naay kapay. Di ba? Naapoy isda nga mahingbis. Pero way kapay. Kamo na bahala na. Kung saon ninyo pagsulbad. Padayon ta. Verse 13, ngadto sa verse 19. Okay. Lain na po ni nga klase. Langgam ni, langgam. Okay, ready. Basa. Mao kining mga langgam ang dili ninyo makaon kay hugaw. Padayon. Gripon, ismirihon, ang banog, ang tanang matang sa mga manaol, ang uwak, ang abistros, ang pungaw, ang laro, ang tanang matang sa ananangkil, ang ngiw-ngiw, ang gamaw, ang lapay, ang itik, ang pilikano, ang kalamon, ang nagkalain-laing matang sa tabon, ang abobilya o ang kabog. Atis ko, ayaw ninyo paghasulan nyo kulingon, mga higala. Atis sa kaibalo na mo nga, ay, maora di ay na. Mao di ay na, di ipakaon. Okay, atis sa ibalo lang ko. Kay naghisgot man ta, og balaod sa kinaiyahan. Nga, maunay, gitugot sa Ginoo. Okay. Langgam na siya. Dili na mga tuog gabi mananagit nga mga langgam. Maunay mga ilhanan. Okay. Padayon ta. Verse 20 to 23. Okay. Kung ano po ni? Gagmayng mananap, mga insekto. Okay, ready? Basa.
Mahugaw usab alang kaninyo ang tanang gagmayng mananap nga pak-an nga adunay upat ka tiil. Padayon, gawas lamang ni adtong adunay mga lutahan tunga-tunga sa tiil ug paa nga mao'y ilang gamiton sa paglukso sa yuta. Mahimo ninyo silang kanon, makaon ninyo kining musunod. Ang tanang klase sa dulon, timos, bahala na mo diha, kaumog timos, apan-apan ang ubang gagmayng mananap, nga pak-an og may upat ka tiil. Na ako'y mga kaila, dito ko sa ilang, kumutan mo, mag-ulbo man ng kanang ok-ok, ok-ok, di na po makaon ng ok-ok, no? Apan kanang tungaw. Tungaw, di man malutong tungaw. Gagmay naman na ayo. Kung sa to, itong isikutan, kanang dili, nganang kuama, kanang timos. Naaman na sa amo sa Surigao, ako nahinumduman ako mga classmate nga mga Ilocano, baling mga on anang timos. Ilang ibutang sa kanang Petromax kanang manu mi ba? Humot man na. Kagumkom ang agyo eh. Pero ambot lang, di good. Pero at least di balot nga ay maode na. Karon manguli mo hurot yung timos. Balo man ko nga mga ongani tag gidili. Samot nang lang gitugot. Di ba nabantayan nyo? Kaluudan ng timos. Pero pakanaan sa gidili. Pangita pag sigig tambong og pista kay ito ay humba dito nga. Nagkuob pag yun. Sige lang. Okay. Mauna natin simbalo na ta. Padayon na to. Okay. Verse 29, sa Leviticus kong gyapon ni. Ngadto sa 30. Okay, ready. Basa. Mao kining mga mananapa nga nagkamang sayota ang isipo ninyong ugaw. Ang milo, ilaga, nagkalaing-laing matang sa halo, ang tuko, ang buaya, ang taluto, o ang ibid, o ang kamilyon. Grabe yun ang Ginoo specific. Ako malikon, mga higala, at least lang ka muna kay balo, unsay na adiha. Okay ra mo? Okay ra? Anay balo lang, ayaw mo pagka-opinay na, malain mo nga, basa din ako ganahan mo kaon anaon niya. Ay, pwede di kaunong ko. Naabay apan dito dagan sa balay. Karon kay kanang uwan, manood mas balay ng apan-apan. Kubkuba na yun. Lain na po, pero di gan mada. Ay, mukhaon nga ni ko gidili. Kanang haw nga, baho man ay pangitaon, mga lata may kanon ana. Mukhaon nga ni ko kinini kanon. So, balansin na mo. Kay butan naman mo. Kamo na mag-igo diha. Kamo na nanaw. Ala, panaginot na magdakop diha. Kung unsay giingon. Kay lisod na kaayo kung ikaw magpatudlo, at least naibalota sa mga do's and don'ts. Maura na importante. Naaray idea na to. Okay. Di ata sa dugang 41 to 44. Okay. Ready? Basa. Ayaw ninyo kana ang tanang mananap nga nagkamang sayuta kay hugaw kini. Bisan unsa nga nagkamang o naglakaw sa upat niya katiil o bisan unsa nga dagang tiil o ang tanan nagkamang sayuta, ayaw ninyo kana kay hugaw kini. Ayaw ninyo duhiga ang inyong kaugalingon sa ilang kahugaw o ayaw ninyo bulingi o gugawi ang inyong kaugalingon pinaagi sa pagkaon sa bisan unsang nagkamang sayuta aron dili kamo mahugaw. Padayon, kay ako mao ang Ginoo nga inyong Dios. Busa, balaana ang inyong kaugalingon, kay ako balaan man. Ayaw ninyo hugawi ang inyong kaugalingon, pinaagi sa pagkaon sa mananap nga nagkamang sayuta. Grabe. Ako ang inyong Diyos. Grabe. Diyon, no? Nga maghatag ba? Order ba? Ako ang inyong Diyos, Jubi. Ayaw mo pagkaon. Di baka mahibong anak, mga higala. Kung imong tumanon, malipay ang Ginoo og way consequence sa imong lawas. Kay imo siyang gituman. Kana na kasimpol. 1 + 1 raman ta. Dili man ta ining gusto nato. Kay kana na gud. Bisaya pagid pagkahubad. Gitudlo ta, gitagaan tagiya kung unsay atong himuon para mahibalo nato. Okay, pangutana. Ready? Basa. Mura mag nagkaluyan na mo nga, nakatanaw na mo nga, di panghaon, pagkaon. Daghana di ang kanunon, daghana di ang ipdi pakaon. Pero
Atong dungano ning question. Ready? Basa. Ay, naginuto na to. Na may nalumos karon, dagay nalumos nga baka. Kamaw kanding. Paglubong sa akong ian, ang baka, among gikamang pagkagabi, kay init-init pa man. Lagi habwa, ub-ub yun. Kay tinuod di ang Iglesia ni Cristo. Dalang ko ha. Maudi ay ang Iglesia ni Cristo kanang grupo nga di mangaon sa patay na daan kay naa di ay sa Biblia. Magtuman di na sila. Ulit kayo ko adto bisag patay na lami man po nang basta init-init pa dangdangon la ub-ub dayon pero biblical di na. Atong basahon kung di ba ipakaon pod kay base nag-una-una ko Deuteronomio 14:21. Ready? Basa. Mananap nga namatay lag iyaha, suicide. Apan makakaon niini ang mga langyaw o mahimo kini nga ibaligya ngadto kanila kay kamo balaan katawan og iya kamo sa Ginoo nga inyong Dios. Uy, pwede din nimo ihatag sa lain pero makonsensya ka. Kung di naman lang ipakaon sa Ginoo, ayun lang ihatag. Ayun lang ipamaligya. Mahinumdum ta. Patay na ilubong nun. Kadto bang nahikog, di ba? Nakabantay mo ana. Nakadungod mo anang sa Manila karon ka nang giingon lang double murder. Aw sana double murder. Double deed. Patay na, utron pa unya ibutang adto sa tindahan, di ba? Uy, bantay mo ana unsaon pagkabalo ninyo pagpalit dito nga double deed. O pero naay atong pangutana dugang. Human naman to, ang patay na dili ipakaon. Kini, pangutana, basa. Lami nang didaguan kay ibutang sa kanuna. Tudang bahaw ub dahil lami ano kanang dinuguan butangan og kanang puso saging kanang dinuguan butangan og mga atay mga batikon kanang mga butangan nimo lutoon nga lami man ginay sausaw kanang mag-inom-inom mo tungay-tungay mo at magtagitagay mo nya ana-ana kutsara lami man gina pero no hindi ipakaon ba jubi ang dinuguan atong basahon para mas klaro gyud Deuteronomio 12:23 kantos 25 ready basa. Pan ayaw gayod ninyo kan ang dugo, kay ang dugo mao ang kinabuhi, ug ayaw ninyo kan ang kinabuhi uban sa unod. Ibubo ninyo kini sa yuta sama sa tubig. Ayaw gayod kamo pagkaon niini, aron magmauswagon kamo, ug ang inyong mga kaliwat, kay ang paglikay niini, subay sa kabubuton sa Ginoo. Pagkanindot mga higala. Kanang kaulit lang yun nato. Nasubay man dahil sa kabubuton sa Ginoo iyang pag-ingon. Nganong ato masupakon? Kung atong tumanon, magbenepisyo po ta. Subay sa kabubuton sa Ginoo ang dili pagkaon natog dinuguan. O sakto di ay ng grupo sa relihiyon karon na ay uban nga di mukaon sila. Kay naa di ay mabasa sa Biblia. Wa ta mo sipit ana. Unya kada di ay ako mangutana ko ninyo. Sige ba mukaon og dinuguan? Kamu ba? Ngano ako naman inyong gitanaw. Tubag mo eh. Unya, sige ba mo kaon og double deed? Wa man, di ba? Wala man. Unya, kanang dinuguan, wa pod. Kaya ang kasagaran mo, kaon na katong nag-ihaw. Mao man to'y pangatag ipang sol. Pero naagya po'y baligya ka ng square-square nga dugos manok. Kusog, may matog asin-asinan unya, tugtugon, lam-lam pod. Ay, orot ko na lima kamog puso. Kawa mo po'y kwartang lain. Mao lang ito. Pero at least kay baluta, nganong gili mangyud kinahanglan bagyud nga may consequence ang tao mo tuman. Akong balikon. Ayaw gid mo pagpangluod. At least nabasa nato nga kana dili kana ipakaon. Pero ako iyong pangutanon wala gyud ko mangaon ana. Tanan bisag itugot. Dili ingon ang Biblia gasulti nga ang maluwas ang wa mo kaon. Dili kay ako nakita na obserbahan nga ang pagkaon sa karning isda naanay mga kontaminado na karon. So, ang ako kanon, ang okra, kurangani ka ng mga sagbot, kontaminado po kay spray. Pero maayo na lang, di kayo. Di kayo. Pero kanang mga tanan, mananap, di man kumukaon, kay kami vegan, bisag itlog, o gatas, dili mi. So, gulay na gud ang amuha, kamunggay, kubkub og hilaw nga kalabasa, kubkub og hilaw nga, hasta kahilaw, kubkubon. So, atong tanawon, diri gabutang. Pilipos 3:19, kay naatay gipagtan-aw ana nga makita kita ba mga igala ba nga kita tanan dinhi. Uy, hala, mauman di ini. Okay, basahon na to. Ready? Basa. Ang dangata niini nga mga tao mao ang kalaglagan. Kay ang ilang tiyan mao ang ilang gipakadiyos. Gipasigarbo pa nila
Nga ang mga butang nga angay unta nilang ikaulaw. Ang gihuna-una nila, maulang ang mga butang dinhi sa kalibutan. Naadi ay ang tiyan di ay nga naman. Di ba kamo, pagtanaw ni mo, lamiaw yan. Bisag busog na, sige, lamlam gihapon. Unya, mayroon mag manghuga sa plato pagkamangkaon. Maura ba'y kusog manglamlam. Unya, muhingo pa Mari, dalan ako dito, ma'am. Tagay, kung putos. Kusog na ba mamutos, ma'am? Sa plastic, bisag binutangan o huga. Wala, kargay dayon. Grabe mo lamlam. Unsay giingon? Gipaka-Diyos ang tiyan. Bisag gani hiwi ng baba, magguyod na, may batikon, pre, mohangyo paghihapon. Mukaon paghihapon. Kay nga no, tiyan maoy gihuna-una. Pero bantay ta, kung kita nagtanaw sa uban nga nilapas o napulo kasugo, kita nilapas di ay. Kay ang atong tiyan di ta kapugong mukaong kita bisag dili na ug kita mahimo ng madaot. Pangutana, ready, basa. Oy, stoy, kamo ba? Oy, ginluan na ron. Bagong to ginluan na ato basahon na. Tanaw na to. Kung ang tao ba mo ikan-o na to or ang mananap. Okay, atong Bisaya, kung na English diya mo basa, ang buhat 10:28. Bisaya ta, ready, basa. Si Pedro mayon kanila, nahibalo kamo nga ang Hudiyo ginidaan sa iyang relihiyon sa pagduaw o pagpakigsandurot sa dili Hudiyo. Apan, gipadayag sa Dios kanako nga dili ko na isipon nga mahugaw si bisan kinsa. Mao na ang pasabot sa buhat. Dili kaon ang tao kay tao ra gisampulan ang Hudiyo hintil di magkasabot. Ingon si Pablo ato adito. Ing na sila. Si Cornelio nga patas na. Wala na hugaw, wala na pisot. O giapil ba to? Hugaw og circumcise man na. Wala na hintil kay hintil sa una hugaw man na pagtanaw nila. Lahi ka ang pisot og tinuli lahi. Patas na, mapisot kag sa dili, sadrak. Si sadrak may ako nakita gud. Akamatuli makadrak no. Dako naman ka. Mga higala, patas ang pagtagad sa Ginoo. Wala na. Dili na kay ikaw ikaw kita Pilipino, ang Amerikano, patas mga higala. Bisag ang Israelihanon, mga Hudiyo, patas na. Mao na pag-abot ni Jesus Christ. Siya na hatag og higayon nga. Mao na ni. Patas sa tanan. Pero dili gipasabot nga ang pagkaon gihinluan na. Gisample lang to siya. Kung inyong tan-awon ang pagkaon nga gitan-aw gikayab, gibalik sa langit wa ibilin sa lupa. Kay si Pablo mismo gasulti, sugod sa akong sukad sa akong pagkabata, wala ko makakaon ni anang hugaw. Tanawa. Matinumanon na ito si Pablo. Di ba? Kunya, wa man siya, balibad man siya. Hoy, dili na akong pasabot, akong pasabot ani adtua sila dito. Husaya, ing na nga wa nay problema. Patas na ang tao, ang akong pagtagad, wa nay hintil, wa nay mao nang gibasa na to karon. Pero ang tao kay ulit man kay Dios ang tiyan, hinlo na, pero sige lang. Kung hinlo na sa inyong pagtanaw, atong tanawon, pagbalik sa Ginoo sa kay iyang plano sa mga taong nangaon. No? Ato nang basahon karon. Di ba niya litsunon og isugnod? Kay kayo biag sundang iyang dalon, di ba? Mag-ihaw kag baboy mananap imo sang gulgulan no. Tapos andam kag kayo para imong litsunon. Tuhugon ang lubot. Tanaw nato ni. Okay, atong basa. Bangutana, ready, basa. Unsaon man sa Dios ang mga tao nga hangtod karon nangaon paghihapon og baboy. Klaro ra man pug kaayo ni Mar nga baboy. Dapat unta hugaw nga pagkaon. Pero baboy man gyud no. Uy, baboy. Pero sige atong basahon ko naa ba gyud. Okay, ready. Isaiah 66 versikulo 15 ngadto sa 17 unsay ingon? Pagbalik niya unsay iyang sentisya sa Ginoo. Ready, basa. Kay makita ninyo nga moabot ang Ginoo taliwala sa kalayo. Dala ang iyang mga karwahe nga sama sa lipulos. Aron pagpahungaw sa iyang kapungot o pagsunog tungod sa iyang kalagot. Kadali lang. Kana, nibalik na siya, wa pa. Pagbalik niya mo na may tabo. Di ba? So, wa pa siya mabalik. Okay. Padayon na to ang 16. Ready? Basa. Kay ang silot sa Ginoo ngadto sa mga tao, ipaagi niya sa kalayo og sa iyang espada.
O daghan unya ang iyang mapatay. Siya mismo ha? 17 ta. Dungan, ready, basa. Nag-ingon ang Ginoo. Mga matay kadtong nagbalaan o naghinlo sa ilang kaugalingon, aron mangadto sa mga halaran sa mga Dios-Dios, o ingon man ang mga nagkaon o karning, di, dungan na ninyo, mura magpadagan na mo pagditok og baboy. Okay, atong malikon. Diyos og ingon man ang mga nagkaon og karning baboy, mga ilaga og uban pang hugaw mananap. Nakita ninyo mga higala, maunay kalisod. Litsunon ka sunugon, lisod gud ang kahimtang. Pagbalik sa Ginoo maunay may tabo. Kung pananglit atong giingon nga gihinluan ang hugaw. Nganong iya pa mang gimension? Sa iyang pabalik, maunay ang mga hitabo. Pero at least mga higala, naatay idea na kahibalota. Mao na diha natakutob. Nakasabot nga maunay na Jubi. Si Jubi maunay na, dong Jubi maunay na, oh, at least sa kahibalo na mo nga pili ta. Kanindot ba mga higala naglingkod lang ka diha, oh? Ay, lakaw ka, way bayad. Gi-inform lang ka nga biblical na akong balikon, authority ko nga nagsulti nga naman. Pulis ko di ko magdani niyo og bakak. Kay law enforcer man ko. Ang atong giskutan balaod ni sa yuta og balaod sa langit, balaod sa kinaiyan nga magpahibalo nato nga naagi Ginoo. Okay, atong basahon ang resulta sa mga naghimo sa paglapas sa balaod. Ready, basa. Dili ba templo man kamo sa Dios o ang Espiritu sa Dios nagpuyo diha kaninyo? Busa kon gob-o ninyo ang puloy-anan sa Dios, silutan niya kamo tungod kay ang templo sa Dios balaan o kana nga templo walay lain kon dili kamo mismo. Diya nato makita ang consequence. Consequence nga maghatag nato og kalainan. Diri ko. Ingon si hypocrites. Atong basahon. Ready, basa. Let food be thy medicine and medicine be thy food. Himoa nga ang pagkaon nimo medisina na siya. Nganuman ang imong gikaon o tanon man. Nakadungog mo anang mga unsa na kanang alternative na food kanang naay mga baligya nga magtimpla ka nga ko ang kuno na kamunggay. Unsa na siya? Mga alternatibo gikan sa mga prutas, di ba? Mga tanon, ayaw na lang dito magpalit. Pag kuha na lang diya sa imong balay, kuha lang kag bayabas, ob-ob ka, kaya mito, kaong ka, nangka, kaong ka, ayaw na lang dito. Kay mga kapsul raman na. So, the best prisko nga imong kanon, kanang naa sa inyong panimalay. O, kanon mo ang medisina. Kay maunay maghatag, nga pagkaon, hantod mamaayo kag lawas, di ay gingon din eh. Atong basahon. Ready, basa. If diet is wrong, medicine is of no use. If diet is correct, medicine is of no need. Di na. Kung sakto na, kung ang imong pagkaon sa'yo, ang imong tambal, way gamit kay sa'yo, pampirmi imong gikaon, murag himo nimong battleground ang imong tiyan ba? Gakaon kag makadaot, tumar kag tambal. Unsa may resulta nga nagkaon ka? Pero ingon diha. Pero ang imong pagkaon sakto, awa na gamit ang imong medisina. Kay sakto man imong medisina gakaon nimo, gi-intake nimo. Mao nay ka bumintaha. Okay, di ako diri dugang. Genesis 2:15-17. Unya gibutang sa Ginoong Dios ang tao sa tanaman sa Eden aron maoy magatiman o magbantay niini. Giinginan niya ang tao. Makahimo ka sa pagkaon sa mga bunga sa tanang kahoy sa tanaman. Gawas sa kahoy nga naghatag sa kahibalo unsay maayo ug unsay daotan. Instruction niya, di ba? Kabantay mo. Pero paghatag niya, dito na noon siya sa gikaon niya, sa gidili. Kaon gihapon mga higala. Ang gana nga nagtanaw niya, desire, nga siya, lamian good. Pero ingon na ini, kung mukaon ka ni ini, ni anang adlawa mamatay gayod. Kita karon patay mga higala. Kung ikaw naglapas sa balaod, patay ang pagtanaw sa Ginoo nimo ana. Mabitaw kabantay ka kung imong dawaton ang kamatuoran para mabag-o ka. Tanan kompleto imong gidawat, sundo nimo ang Ginoo, si Kristo. Pag lunob nimo dito paggawas, bag-o na ka nga pagkatao. Ang imong daan namatay na. Gilubong na. Kay kita mintras makasala pa, naapagintas kamatayon. Pagkasala ni iba, mamatay na ang tao. Kita kung nagkinabuhi taan ng paglapas
sa balaod sa kinaiyahan, patay gyud ta pagtan-aw sa Ginoo. Mamatay gyud ta, pero patay nga mabalik la kung atong dawaton usbo nato ang pamaagi nga atong iuyon sa tubangan sa Ginoo. Okay, dali na ta sa exercise. Una to ang nutrition, sa tapos exercise karon. 1 Timoteo 4:8. Ready, basa. May kapuslanan ba ang pag-ehersisyo? Exercise ta. Diya, ready, basa. May kapuslanan ang pagpaudat sa lawas, apan ang espirituhanong pagpaugnat mapuslanon alang sa tanang butang kay makahatag man kini kanatog kinabuhi karon og sa maabot. So maayo gyapon ang pag-exercise, pero mas maayo ang imong espirituhanon nga himuon kay naay kinabuhi nga dayon nga imong mapaabot. Maayo naman lang ka mag-exercise kay apil kag mga duwa, pero layo ka sa espirituhanon, bantay na. Imong gipalabi. Okay, dugang ta. Exercise, naay mga record sa laing nason nga makahatag ka nato og pagpahinumdum mga naagi kay exercise. MWF lang, dili nimo pod grabe. Exercise ka sa mga edad-idaran, baktas, okay na ayo nag-jogging kay basig dakinas ka. Naalay bago karon nga parinti sa akong igagaw, parinti sa akong asawa. To asa Davao, nadakinas lang siya kuan man siya kanang kuan diyon ba kanang tiloring ba kanang magtahi ba. Naligo siya nadakinas lang. Nagkuma siya hangtod naghapon ni ang gabi nakadungog ko nga namatay yun. Ang tao no, nalibang ra siya gikan wa gyud siya kontra. Kay sige ra man sig tahi, grabe tinahiay ang iyang tahian kanang mga uniform sa security guard sa gaisano. Mubarog ra siya mukaon. Pero sa dihang nag-CR siya, nadakinas lang pagkaligo. Nagkuma, naigo siguro tulo ra ka adlaw. Kideclare ng patay. So ang tao, grabe ang kinabuhi. Fragile gyud ang tao. Ngunang akong giingon ba nga, sa tanang panahon ato gyud unahon ang Ginoo, kanang pray without ceasing, ampo kita pirmi. Lord, masayo pang kita. Nagkinabuhi ta karon, nagkaunta og makalapas. Pero ngayo tag wisdom sa Ginoo kaalam nga Lord, tudloy ko nga di na ko ayo ko mukaon ani. Imbis kay naong sa baboy akong kanon ugma ang tiil na lang. Anam ba? Ondunggan na ba ka? Hangtod na lang pila lang, mamatay lang ka, mawa gyapon. Ang ato diha na mag-iistorya sa Ginoo sa tanang panahon nganuman kay karon sigiting uwan ra ba ni dangog. Di ba? Uli ni ba na naghuraon na ka, tiwasong gyud nako tong humba. Unya dangog man, wa ta kasabot pa. Mao nang kita duol gyud sa Ginoo mga higala kung tan-aw ninyo nga sakto, why not? Na man mabasa. No, gitagaan pa mo kopya. Pero dinhi gihatagan tag exercise. Dili ta ikatulo water din ato dugayon. Unsa man ang tubig nga kinahanglan sa tao? Atong basahon, ready, basa. Si Jesus mitubag, kung nasayop ka, paunta sa gasa sa Dios o kung kinsa kini nangayo kanimog tubig, mangayo kagayod unta kaniya o gatagan kaniyag tubig nga naghatag sa kinabuhi. Kanang pulong man pulong. Pasabot mga higala, dinhi, nga ang prinsipyo sa pag-inom og tubig, nga maghatag ka nato og unsa gyud ang tubig ba? So kami, naami 8 glass of water kada adlaw. Pasubraan pa. Pag mata na mo, wa pa maglimog-mog, inom dayon. Pinakadabis ang lukewarm. Pero kung wala kay init, kay magbulong agpa ka, kwa pa kahoy. Inom dayon, tubig ka na naas banga. Duha dayon ka baso sa 8. Kita ninyo, inyo nang himuon. Kada pag mata ka nang, ayaw na paglimog-mog. Iluwa. Kay imo man ang laway, ang hugaw, imo man na. Tunlagin. Kay usay paglimog-mulok, naslami na. At least nakalimog-mog ka. Kaluod ba po. Imo ra mo na, ton ka, 2 ka baso. Pagkahuman, kauna ka, ato na matakag alas 5, alas 6, kini mga edad-idaran, mo mata ni mga alas 3, alas 4. Inom na yung tubig. Ang sayo pa mata, mga alas 6, alas 7, inom kag 2 na basong tubig. Pag mukao na kag alas 7, alas 8, ayun ang inom og tubig. Adto na ka sa alas 9, 2 na sad. So, pila na? 4. Paniod to ka. Pagka alas 3, 2 na sad, pila na? 6 na. Pala sad. Musobraan na, pwede imong sobraan. Pero kinahanglan ang tao naagi 8 ka basong tubig kada adlaw. Panihapon ka, pag alas 8 man imo panihapon, alas 7, alas 8 inom kang tubig, kay alas 9, alas 10, relax na si David. Wa na. Tagoy-tagoy na ka dito. Timan ina ninyo, malibang mo nga di naman ang hindag pangalibang. Ang inyong pagkaon, kamong kay gyapon ang inyong makuan. Pero ang pasabot ko ba, dili na mo magpugos pagkalibang. Kanang mag-inom kag tubig, permi?
Unya kamo kung naa may problema sa inyong limbang kanang inyong pagkalibang ba? Nga pinugos. Pagkaon mo gulay. Inom mo pirimig tubig, sundan ninyo ugma. Testing na mo duha ka baso, naamoy kana na ang galon ba? Okay, pagbatan niyo buntag, ihaydayin ta. Okay na mo? Atong tisingan ugma sayo. Bisag wa ta magdog. Magsabot ta karon ba? Uy. Okay na mo? Pag ugma buntag sayo ta, tugab dayon usa ka baso. Limogmog unya tonla. Sasad. Limogmog tonla. Timan usa ka adlaw, duha ka adlaw, tulo ka adlaw. Malibang mo. Sirit na. O di gud dili igit ka nang kalibang gyud ka nga normal ka ba nga dili ka magpugos. Ako pasabot dili magpugos. Mao na ang pagdaan sa tubig. Nabasa man ninyo diha no. Ingana lang pagi kay ang water is food na. Ako magpasting ko tag 7 ka adlaw, pinakataas na ako 12 ka adlaw. Tubig gyud. Allah, lakaw may operasyon ko. Asa na pita na ay pangayoon ko Lord. Na most wanted ko na Lord kanang ligon man gina makabantay gid permi bro. Ihatag na nako kay badlungo naman na. Pasting ko 3 ka adlaw kay kundi pagkaayod ako kay kaso ni 3 ka adlaw. Pasting hamag dayon to pagka 3 ka adlaw tubig ri imnon. Abutin to. Wa man paspas man noon kumudagan kay magtiniil ko. Wa man noon. Una na day mayon ako mga pulis nga sir gutom na mo kaon ko. Abay gutom ba mga pamahaw mo kaon na pud mo. Ako wala. Sige paglakaw. Ako ang itan-awan, mindset man na. Una-una sa tao, mutan-aw nga ni sa oras. Kaon na liwat. Kaon na sad. Pero wad anin yung relo. Di ba makaingon mo? Pas mo. Pas mo. Oh. So, kay naanan mo kaon. Kay ang huna-huna nato mo ay magda. Kung tubig na nimo mabuhi gud ang tao. Mabuhi gud. Suway na ninyo. Mupasting mo. Ayo sa mupasting mo og buntag. Di man ting kaon, di ba? Ayaw mo kaon. Unya kami naanda namo ng eat between meals kanang snack pa. Dinhi lang spoil daw ni Doc Con. Doc Con spoil mi pakanon talas ko to sige lang kay tagsarami mo kaon pod. Okay pod kay saging man pod og budbud usahay kana. Wa bay lami pero mukaon gid mi kay wa may makakaon ana. Lood ko no pero sige pangita wa lain na ni dong. Pero ingana man na nag-inom na kag tubig. Kinanglan pod painit pod ka. Kaya ang imong resulta kung nutrisyon sa imong gikaon, nag-inom kag tubig, di ba? Nag-exercise ka, luspad ka. Mura kag na istomiasis. Luspad ang imong wait. Wa kay di ka maitan-aon pero kinahanglan magpainit. So ano sa pud ka magpainit? Ayo po na nang painit katong kuang gyud. Naay painit sa alas 12 sa tutok gyud. 15 minutes lang magkuob ka. Kanang imong likod painitan. Para mapakpak na. Ang importante diha nga, di po ko kaayo ka ng sobra kainit. Basta 10 minutes na, grabe na og makatabang na nimo. Unsa man ning sunshine? Gipadayag 22:5, ready, basa. Didto wala nay gabi og dili na sila magkinanglan og mga suga o kahayag sa adlaw kay ang Ginoong Dios mao may ilang kahayag og maghari sila hangtod sa kangtoran. Sunshine importante gyud. Kanang buntag sayo, exercise ka, maglakaw ka, painit lang. Way na kinahanglan ng magdagan. Wala, baktas lang. Sington lang ka, okay na. Pero naay gidugang diri ang sunshine. Mao na magadugang kanimo. Para bang, dili, kabantay mo anang buwa kung dili nato ipainitan, muluspad no mo, mukuan ba kung nasa sunod. Imo ginang igawas ni. Igawas, ato dito painitan. Mubaskog ang. So kinahanglan gyud bisag ang tanom, samot ang tao. Kinahanglan gyud og kanana ang sunshine. Makakuha na nga ni na cancer sa katong ingon ako ninyo nga mubuwad mo. Tabunan lang ang likod ablihan. Kanang 12 noon. Init na. Mga 10 to 15 minutes. Kanang may mga sakit, may mga problema sa cancer, makatabang na siya, makakuha. Okay. Temperance, kini. Pagpugong. Arita. Ready, basa. Ang kada magdudula nga nagbansay-bansay, nagsunod sa higpit nga disiplina. Gihimo niya kini aron makadawat siya purong-purong nga malawos lang. Apan kita naghimo nini alang sa usa ka purong-purong nga dili malaya hangtod sa kangturan. Mao ta ani. Kini atong gihimo purong-purong ni hangtod sa kangturan mga higala. Kanindot ba di No? Kanang tanawa na mo apil sa duwa. Kuan man ron. G, di ba unsa na? Isya unsa karon palaro. Grabe sa usami sa among nalabyan. Wa pa mga tug akong tao sige kuan na kay mo duwa na alas 3, alas 2. Grabe pinaktisay nila tagalaing nasod. Pero the best nga praktisa nato, apila nato kining purong-purong nga langit nun.
Sila malawas man to. No? Grabe na mukuan, grabe na ang paghago nila. The best initan. Dugang. Galatia 5:22-23. Ready, basa. Ang Espiritu nagatag sa gugma, kalipay, kalinaw, pailob, kaluoy, kaayo, pagkamaminatudon, pagkamapaubsanon, pagkamapinugnanon sa kaugalingon, kining mga butanga, wala may supak sa bisan unsang balaod. Panindot. Mao na temperance. Pailob, mga galawa. Agil, maingon diha nga, silos. Pailob jud. Wad anang silos, pulihin ang pailob. Ihatag siya sa Ginoo imong pares, kaya ang Ginoo ay magbantay niya. Dili ka kabantay ana. So mo na ka-the-best sa temperance. Okay, dugang ta. Kana nga magpagpanantaw at least makaibalo mo. Di ako sa air. Ikaunom, duha na lang. Third to the last. Unsa man ang hangin, unsa kanindot sa hangin. Kinahanglan ta mamuyo pud sa kaning inyo diya sakto na ni. Dili pollution sa amoa lisod amoa kay naay planta. Kay balo man sa amoa kanang pilpos ug pasar. Si Sir Arthur suhito ni kay mo agi-agi diya sa amo sa Isabel dagko kay panghaw. Unya ang hangin namo wa na. Mo ni bitaw paano say kami taga didto ba sa bitay sa Isabel pero wa siguro yung tan-aw karon. Kasagaran kung dili sa aso ba? Kung magsigihingos ang aso kanang aso day sigihingoson mabayot ang laki. Amo taga Isabel mo kay naibuong ko sa Isabel daghang bayot. Ako di ko taga Isabel oy taga Surigao man ko. Pero di ba ang pollution ang hangin mga higala maunay usa nga mga hinungdan nga ang tao dali mamatay, masakit. Mo nang kutob sakto mo ana kanang inyong kuan kanindot sa ilan ni Mamarji kay naa sa dagat tapit unya kakahuyan ba? Pag kanindot balikon nya maligo dito sa Samsam. Pero wala tay kapliti lang mo na lisod. Pero sige lang. Atong basahon ang Genesis 2:7. Unsa ang hangin nga gihatag? Unsay gamit sa hangin? Okay, ready, basa. O giomor sa Ginoong Dios ang tao nahimo nga gikan sa bog sa yuta o gihuyop niya ngadto sa ilang ilong nini ang gininhawa sa kinabuhi o ang tao nahimo nga buhing binuhat gumikan sa hangin so gahom gid ang hangin so ayaw mo pagmahay mga higala nga naa mo dinhi wa mo dito sa syudad kay ang taga syudad nag na po kung nahibalo sila sa health nangita po sila paagi nga maka-farm dito uy hawa ta dinhi kay grabe pollution ang abog sa karsada grabe sakyanan pa imo karon kay bisag manananggot na may sakyanan. Wa na, bugiro na kayo manananggot ron. Nanay multikab. Wa na, grabe na ron. Wa na kayo mailaw. Nagmultikab. Sa kangan instas, sige pag cellphone, sige pag asa may deliveran nandihay. Anda manadaan. Sa sunod, mga banay kargahan ana. Maghatag o kalainan karon nga bisag asa tadapita. Pasalamat ta, nga naa mo dinhi. Dili pa kayo polluted ang atong hangin. Ana lang ang mahitabo. Bisan nagkahitabo na. Mga fresh air, maglisod na ta. Di na ta sa ikapito. Second to the last, rest. Sa tanan pinakanindot gyud ang pagpahulay. Mga higala, bisan unsa pa ka healthy ang imong gikaon. Ako vegan, vegetarian. Igo gyud ko sa sipon. Igo gyud ko usay ubo kung wa koy pahulay. Bisan pa ka unsa kadako sa imong tiyan aw tiyan. Unsa kita manggo. Unsa na ako mata oy bisag napanap na makasipat man gyud. Bisag unsa pa nimo kadako kung wa kay pahuway. Pero ako believe ko kang Sir Arthur kay sapsing lawas kini si Drak barog sa Godrak. Model na ko ba? Dai sa dai. Sa rest, ako tamo saltian sa rest. Sige gyud siya pahuway kay say kasab-an sa sawang mangluon. Tug lang siya dito. Pero ang kanindot ani nimo pahuway, kanang pahuway ka ba nga igo bitaw sa saktong. Di ba ang imo atong sabot alas 8 alas 9 sa gabi. Mumatakag alas 4 pag kanindot ana. Unya bisan pa mo sa matugpog kag sayo kung naa kay problema igo gihapon ka pasabot anang rest pati problema ayaw pag una-una kay ang Ginoo dili mohatag nimo problema di ba Drak kung way solusyon naa gyud pero isalig nimo sa Ginoo Lord ikaw na bahala na mo koy problema akong silingan wa gyud mo bayad bisag nakabaligya na gyud ta wa gyud saka na Lord no mahugan untag puwa kalubi niya di man pud mo lakaw sa kalubihan di gyud na mahugan. Pero ang akong pasabot pa nga, ayaw na guno na. Ihatag mo, Lord, taon, maluoy ka. Ako, isampol ninyo, akong iunin mo ba? Ang akong nanay sa una, naitindahan sa Isabel. Pag igugidaan ng pasar, dagay na narbaho. Karon kay nahuman ang trabaho, nanguli man. So ang akong nanay, dagay utang. Mugampo na akong nanay. Akong tatay, magampo sila luhod yun.
pero magmananamtan ako nanay, kuan mo mga pangan. Wa po mag ana-ana og dagom sa kanang munika, ba wa po ana. Magkisot yan, Lord, may makonsensya siya. Ay, mga pila ka semana, naay pada LBC kanang kwarta. Dili sa mo pa kumaman. Dili. Oh. Abi niyo sa tenta mo, naay LBC, mingon nanay, ay salamat, mag-ampo tag utro. Dili lang kaampo ka magngayo. Paghatag, ampo, kung sa manay, na dugay naman na siya, bi. Niuli na sa Bohol, nga taga Negros. Pero nagpadagi hapon, tanawa. Mo to umana. Ayaw mo pagkaguol anang nakautang nga maubayan. Iampo gyud. Pero mas pinaka-epektibo katong imo giingon na. Iyan ang suggestion nga magkuwag mo ni ka, butangan og pangan, tusok-tusokon ang naong. Di ba? Mao man na imo. Pero sige lang ato man ang duha. Ang importante, okay, ang importante mga higala, iampo gid sa Ginoo kay naagi Ginoo nga mokuhit. Lay baka ilag gyud ang gipagkaon ang kwarta kanang giutang. So, mao na rest gyud pahuway ka. Ayaw pagpalabig ka guol mga higala. Salig sa imong Ginoo. Ayaw pagkaguol naa kay anak ka nag-eskwela, wa kay ikon isalig ang luhod gyud. Lord, ikaw na bahala. Tabangi ko. Dagsig po ka sa pagtuman sa iyang kabutong kay kung dili ka mutuman, sige kagampo. Wa gyud pos, di gyud ka tubagon. Di ba? Katong iyon na, if you love me, keep my commandments. Ang proverbio panultihon 28:9, mga tao nga nag-ampo nga wala magtuman sa kasuguan, gikasilagan ang ilang pagampo. Bisan pa ang ilang pagampo, gikasilagan. So, wa gyud na ipos. Pero ang importante nga nakibalota, rest. Diyata. Atong basahon, ready, basa. Og siya mayon kanila, pangadto kamo nga mga kamukamo ra sa usa ka dapit nga awaaw og pamahulay kamo sa makadiyot. Kay daghan man ang magaabot og namiya og wala na sila'y higayon sa pagpangaon. So iyang mga tao, iya gyud gipapahulay. Bisag iyang katawhan, iya gyud gipapahulay. Diri sa idugang nako ang Genesis 2:2-3. Ready, basa. Og sa ikapito nga adlaw natapos sa Dios ang buhat nga iyang gihimo. Og mipahulay siya sa ikapito nga adlaw gikan sa tanan niyang buhat nga iyang nahimo. Kadali. Hinumdumi mga higala. Atong katapusan second to the last. Bisan pa ang Ginoo nga gamhanan, creator of the universe. He rested. Nipahulay siya. The best pagod iyang pahuway kay whole day. Sugod sa akong pagtrabaho, na may mabasa na. Di man na istorya na to. Naagay mabasa sa iyang paghimo sa kalibutan tanan. Unom ka adlaw, apil ang tao. Pag ikapitong adlaw, niingon siya, iya kining gipahulayan. Atong padayon ang verse 3. Ready, basa. O gipanalanginan sa Dios ang ikapitong nga adlaw o gibalaan. Kini tungod kay niini mipahulay ang Dios gikan sa tanan niyang buhat nga iyang gihimo sa iyang pagpamuhat. Tiaw mo na? Giun sa paggidawa lang siya mo pahuway nga simple lang. Iyang gibalaan o iyang gipanalanginan. Unya, ato na siyang amahan. Mao nang balik mo ugma. Nindot ang ato kay the best ang ato ugma. Kung unsa gyud kanindot ang oras nga maghatag ka nato og kaduol samot sa Ginoo. Okay, ari ko. Mao nang rest. No, pero in English man na, dato na po ng Amerika dito sa 8. Trust in God, katapusan. Ready? Basa. Salig sa Ginoo sa bugos mong kasing-kasing, ayaw gayon pagsalig sa imong kaalam. Hinumdumi siya sa tanan mong buhaton, og tultulan kaniya sa mataro nga dalan. Mao nang ako salig ko tanan pagbangutana sa mga media, Job. Sir Joby, unsa may imong plano dito sa Albuera? Ang akong tubag ra gyud, wa mo koy plano oy. Padto alang ko dito. Monitor lang unsa akong trabaho kay wa ko kasabot. Pag abot dito, luhod panangit si Ginoo ni pulis dirita. Magampo ta, Lord, tabangi ko naa na ko dinhi. Ikaw na bahala kanamo. Mulakaw ko dito, mangita ko sa kontra. Taga ko gigayon. Nga magkita gid mis kontra. Una ay mag-ambos, hala, ipa-ambos para makibalaan po kung maigo pa migdili. Unya, ako mga pulis kay mag-uula man noon dyan. Manulti man dito, hindi namin, sir, parilib mi. Hibuong na ko ako mga pulis parilib man. Noon sa mo diha. Parilib mi, sir, kay hindi, matula mi sir, kulbaan mi sir. Kung ano man, manulti siya, unsa day, wa ko makasabot. Manulti day sila sa kung sino nga. Na yung sila pinido, di man mag-ampo manuon nga mag-enkwentro. Kita, kung unsa man day ato inampuan ang pulis lay ang inampuan ninyo. Kay kamo, Ginoo, palayo mis disgrasya. Ang pulis, Lord, ihatag mis disgrasya. Nami makontra kay
Mga matay na lang ta. Di gyud madakpan ng maldito kay sige matag-ampo nga Lord ilikay mi sa among mga dautan nga way mahimo ang pulis. Ato gid ampo Lord. Na ihatag ni kung naay ambos, ihatag kay para makasuway mi. Kay di mo pud makapanulti sa among mga apo kung di manulti nga giambos mi dong. Usaray buhi ako ra. At least makasulti-sulti gid ba? O anos aman may inkwentro. Kung di nimo ikontra, mao nang kada ampo dali mag-ampo ta inkwentro mulakaw ta karon naagi inkwentro. Mao ni pag-ampo sa mga law enforcer. Maghatag nato pagpahinom kamo kung nagtan-aw mo mga uniform personnel. Usban ninyo ang pag-ampo nga ilikay sa disgrasya, ilikay sa mga dautan. Bagat yun. Ampo gid Lord, ihatag na namo mga dautan tao kay kinahanglan idaatag nato para mahuman ang problema sa Pilipinas. Di ba nakabantay mo? Saan mo diha? Mao ni mga pag-amo sa pulis, mo na mo ako mga pulis nga naganga, sir, mang transfer na lang mi sir. Pa-transfer na lang mi. Mao day inyo kadlo kana. Uy kalain mapud sa ato pag-ampo nga Ginoo. Ilikay mi unya. Kuan mi kanang mga dautan mahilikay namo para wa na di na mga resign na mga retire lang ta di nato madakpan na sila. Lahi ang pag-ampo sa uniform personnel. Mo nang akong giingon din trust in the Lord ba. Lord ikaw na bahala. Tagai po gigayon nga kami mo extend among kinabuhi. Safety mi isiguro mi pati among pamilya kay wa mi magbantay. Ako nagbantay kog usa ka syudad pag Yolanda. Ang akong pamilya wa gyud nagbantay. Giandam ang mga tao. Tay nay, awa na mo diha ato ta. Isirada ang bahay, ang mga gamit, isudid to, kargas damtak, balhin mo ato mo sa covered court. Pero akong pamilya, wag. Pero ingon ko ang Ginoo ko, Lord, karon ugma sugod ang bagyo. Ikaw bantay sa among balay, ako'y bantay diri. Pero wag ko kabantay mga higala, kaya ang akong aircon, habwa, mga poste ka ng plug pole sa munisipyo, tumbang mabali, ang mga sakyanan sa karsada, mabali madangan to sa basakan. Magtanaw ko, grabe na, unsa naman ang akong video nga gi-record sa amo sa pulis, dili na gumikan sa fagba, ang uwan suda gawas. Manghupo na lang may mga pulis. May musinggit nga mga balay, mulakaw mi, mura mi mulupad. Kami tanan, so pag hangin kusog, gunit tanan, hapa na sad, kamang paingon sa balay, kuhaon lang gid ang nagsinggit. Gunitan, duganon, magpisi, maglakaw, mura mig naa sa river crossing. Pagkahuman, tanaw na ko ang mga sakyanan. Wa na'y sakyanan nga nagparking sa karsada. Tuan na sa basakan. Pero ang Ginoo nindot. Kaya akong sakyanan nga gibutan ako gusto nga, wa ko'y tatsa. Ang uban, gipahingpil, kikayong tanaw ng Ginoo pod ba nga? Ay, kini tarong-tarong bisag burguyon, ispinindo ato ng proteksyonan. Uli ko sa bahay, tulok adlaw. Ang karsada, puno sa tabon. Pagsalig na sa Ginoo na. Ingon na akong driver, sir. Akong bahay, sir. Sige lang. At ta, hala, tabok dugay mi nakauli. Pag-abot sa balay, ang balay sa akong driver, may akong itanaw. Wa na, kupos, anak ditso. Wa ko yung nga tarong ba? Pag-abot ko sa bay, ingon na akong silingan. Naasa asa mo. Doon jubi, at tumis inyong bay, kay gihimo na may iba ko sinsindir, kay kanang inyong bay, ragidwa maunsa. Kita nyo? Tested ko na. We just only trust in the Lord with all our heart. Wa ko yun duda. Kay pusla naman ako, nakailan naman ta Ginoo nga tinuod nga gamhanan. Ngano mag-alanganin pa man ta? Ayo pagkabalaka ang Mateo 6:34 gasulti pa nga bisan ang ugma ayo pagkabalak kay ang ugma na ay kaugalingon kabalaka. Wa na. Trust na lang kita na ana dinhi sayang ang atong pagtuo sa Ginoo bisag unsay atong reliyon nga naa dinhi. Kita tanan na ipagsalig sa Ginoo pero kulang na kung magduha-duha ka. Wholehearted ang pagtrust sa Ginoo, walay kulang mga higala. Gaingon dinhi. Salig sa Ginoo sa tanan. Gingon ang Isaias 26:3. Ready, basa. Hatagan mo o Ginoo og hingpit nga kalinaw kadtong kanunay nga naglaom kanimo og misalig kanimo. Pagkanindot. Okay, atong dugangan pagyud, di ay dugang. Ready, basa. Ang pagkamalipayon makaayo sa panglawas. Inanay nga kamatayon ang pagsubo kanunay. Di ba? Oy, ayaw pag-gool-gool kay inyong mga naong samot o kakunot. Kung mapag-gool-gool mo. Malipay ang kabit, malipay ang silingan kung kamo, mangunot, taga-ano mo problema, sige, kamatay na, kay sulo ko ginang bana ba? Masulo ko gina, taga-ig problema. Mauna kung kamo nasuko sa iyong silingan, awhaga siya nga magpalit og sikanan nga sakyanan. Para manggawas ng kunot. Pero ayon lang bitaw ka makasata na. Ang importante na atay pagsalig sa Ginoo mga higala, trust. Trust and obey, di ba kanta na? Oh, kana ang paghatag sa imo, why duda? Wa na mag-ingon nga sa relihiyon na. Karon kung unsay imong gibarugan,
I-trust sa Ginoo ang imong kasing-kasing sa tanan imong kinabuhi. Pero remember, na ay requirements ang Ginoo sa paghatag sa katawan nga kung kamo nakaila kaniya ug wala magtuman siyang kasuguan, kini siya bakakon ug wala kaniya ang kamatuoran. So doble na. Ni sunod pa kas kamatuoran, ni salig pa ka sa imong Ginoo, uman ang istorya mga higala. So dinhi akong paghatag og kahigayunan kining ebidensya nga di na ko ana kay naaman ta na kay balo naman ko nga naa. Gahatag og dugang mga kahigalaan. Pangutana? Ready, basa. Say awhag, ready, basa. Bosa, panggula ka mo gikan kanila, og bulag ka mo nag-ingon ang Ginoo, og ayaw na kamo paghikap, og hugaw, unya dawaton ko kamo. Ibalo na kakaroon, nga hugaw. Ayaw naglangay. Wa na. Naa naman ang basa tanan. Way, gihinuan ang sadili. Hugaw na. Di na ko. Musamot pa nga ni, kuyog ta mga higala, para ma-preserve ang lawas na gihatag sa Ginoo nato. Kaon ta gulay. Pero ako ta mong sultian, ang mukaon o karne o mukaon o gulay, mag-abot ta kita sa langit. Yes or no? Yes. Ana ra na. Importante nga, mag-abot ta sa langit nga, dili, hiwi ang atong baba. Okay, mag-abot manghapon dito. Inga na ramay, importante. Okay, ready? Basa. Unsay pinakasayop sa tao karon? Nganong sayop? Basa. Si Jesus mitubag kanila. Pagkasayop ninyo o kini nahitabo kay wala man kamo masayod sa kasulatan o sa gahom sa Dios. Kay hukman sa Dios ang tanan nato nga binuhatan, maayo man o daotan. Apil ang gipambuhat nato sa tago. Padayon, walay makatago gikan sa Dios, ang tanan makita niya og dayag gayod sa iyang pananaw. Og kaniya kita muhatag og husay sa atong mga binuhatan. Ingon niini ang pagtuo. Patay kini kung dili ubanan sa buhat. Basa. Ang nagaingon nga nakaila sa Dios apan wala magtuman sa iyang mga sugo, bakakon og wala kaniya ang kamatuoran. Padayon, kung dili mo tumanon ang balaod bisan gani ang imong pagampo kasilagan sa Ginoo. Katapusan. Usa ka adlaw, duha ka adlaw, tulo ka adlaw, ikaw upat karong adlaw. Mo nay may tabo mga higala. Dili ako inyong gilimbungan, nor ang Ginoo, ang imo rang kaugalingon ay imong gilimbungan sa imong gipamasa ug wa nimo tumana. Daghang kaayong salamat sa inyong paghatag og higayon. Ang Ginoo magapanalangin, magauban kanunay kanatong tanan ug ako hatag assurance mga kahigalaan nga ang Ginoo pinaka mapainubsanon sa tanan nga moalaga siya sa katawhan bisan pa kita magpabadlong. Ang importante, once upon a time sa atong kinabuhi, naatay na nga basa o napaminawan, nga nindot nga mga assurance, pulong sa Ginoo, nga makahatag ka nato pagdala, ngadto sa kinabuhing walay katapusan. Daghang kaayong salamat o God bless each and everyone. Limtan mo na ba ang kinabuhi mo? Nganong nagpatuyang ka sa mga bisyo? Kaugalingon mo imong gipasagdan. Mibiyak ka sa iyang kiniran. Karon, baguhang tanan, og subay sa matulid mong mga dalan. Ang lawas mo, templo sa Dios, nga kini ang gitubos dito sa Kalbaryo sa krus. Lawas mo, templo sa Dios, nga kini ang gitubos dito sa Kalbaryo sa krus. Ang lawas mo, templo sa Dios, nga kini ang gitubos dito
Are we blessed? So grabe mga kaigsunan, no? Ato ang nahibaw-an karong kagabi una ug unsay sikreto aron mabatunan nato ang mayong panlawas. Unsa ganito? Unsay word nga dapat nato hinumduman? New start. Unsa gani ang new start? Nutrition. Exercise. Water. Sunlight. Unsa pang gyud? Temperance. Air. Rest. Og ang trust atong pagsalig sa Ginoo. Mao nay kombinasyon aron naatay maayong panlawas mga kaigsunan. So, dili na nato nito gayon ang atong programa karon, ato na ning tapuson ug akong gihangyo ang mga kaigsunan sa pagpamarog para sa ato ang pag-ampo pinagi ni Pastor Hil Idoloverio. Atong gaduko atong mga ulo, amahan namo nga naa sa kalangitan. Dako kayo kami pasalamat kanimo nga nining higayuna nakahimo kami sa pagpaminaw sa imong pulong pinagi sa usan nimo kalagad. Si Sir Juby Espinido. Napanalingin na sa Diyos ang mga katawhan nga naga-monitor sa subang mga dapit. Ang mga pulong, mga pabilin kato sa mo ang kasing-kasing o sa mong hunahuna o samtang kami magabiya ining mao nga dapit naghangyo kami nga imuhang manlunda pag-uban ka namo safety sa ang wang pag-abot sa tagsa-tagsa namo ka mga pinuyanan. Natag sa Diyos ang mga panahon sa mga kagabion nga mga padayon ang amo ang seminar usab dinhing dapita ang amo mga pag-ampo ang muning lawmang madawat tungkol lamang sa ngalan sa Diyos nga Amahan, sa Diyos nga Anak, ug sa Diyos nga Espiritu Santo. Amen. Once again, thank you so much and daghang salamat usab sa atong mga viewers na atay pila karon sir ang ato ang viewers karon 2.9 ang nagtan-aw karon nining gabi. Ang nagpabilin nga sa live is naatay 113 mga kaigsunan so far nga nakita ko ganiya. So congratulations for tonight. Ugma na sadta magkita nay. And once again, amping sa inyong pagpanguli. Kini si kapaglaom J. Policarpio. God bless and good night everyone.